Maayong hapon, kids! Kumusta? Are you ready to let your imagination fly high into the Cebuano sky and your wonder go under the depths of the Cebuano Sea? Get ready to hear about the heroic deeds performed by the Cebuanos back then, how they took our country back from the rule of the Spaniards and made their mark on history as they led the Cebuano Revolution. We will also talk about the first flag raising ceremony that was held in Cebu. Now, just like our previous stories, I will be reading this afternoon story in both English and Cebuano. Are you ready, kids? The Battle of Tres de Abril and the first flag raising ceremony in Cebu. On the morning of April 3, 1898, Don Luis Flores, the president of the Cebu KKK, woke up to chaos and turmoil. Sa sayo sa kabuntagon sa Abril 3, 1898, nakamata si Don Luis Flores, presidente sa KKK sa Cebu, sa kagubot ug kasamok. A group of Katipuneros attacked the Guardia Civil in Talisay last night, reported one Katipunero. Anay hugpong sa mga Katipunero nga nisulong sa Guardia Civil sa Talisay kagabi. Nibalita ang usa ka Katipunero. General Adolfo Montero knows and has sent for reinforcements to restore order, said another. Nakahibaw na General Adolfo Montero ug nagpadala na siya kasangga aron mahibalik ang kahusay na ay laing niingon. The Guardia Civil and Cazadores are patrolling the streets of Cebu. Another one stationed by the door piped in. Nagpatrolya ng mga Guardia Civil ug mga ngayam sa kadalanan sa Cebu. Niingon ang anaa ni Tindog sa may pultahan. Captain Isidro Ibillon and Captain Joaquin Monfort have called their men to arms at Fort San Pedro. The other, still by the door, chipped in. Captain Isidro Ibillon and Captain Joaquin Monfort have called their men to arms at Fort San Pedro. The other, still by the door, chipped in. Gipatawag ni Kapitan Isidro Ibillon ug Kapitan Joaquin Monfort ang ilang mga tawo ngadto sa Fort San Pedro. Ana ay laing ni tingog. Most of the Katipuneros think the battle starts today at noon. All of them chimed in unison. Gatuo ang mga Katipunero nga magsugod naggubat karong udto. Silang tanan nagdungan ug ingon. Luis, what do we do? Asked the first one who reported. Luis, unsay atong buhaton? Nangutana ang unang tawo nga ni Asoy. Baffled and frustrated, Don Luis Flores massaged his temples. Nothing was going according to plan. They were supposed to have a final meeting at noon, not attack. Naglibog ug napakyas, gihilot ni Don Luis Flores ang iyang agtang. Wala na'y nitubay sa iyang mga plano. Anaa paunta sila'y panagtigom rong udto, dili pagsulong. The battle isn't due until Friday, April 8, he said. We are not ready. Sa Biyernes, Abril 8 paunta ang gubat. Niingon siya, dili pataandam. But everyone is in place. It's now or never, Luis. A Katipunero replied. Apan naan ang tanan, nahamtang na. Karon na o ayaw na lang, Luis. Ana ay Katipunero nga nitubag. Yes, the one who brought the good news agreed. The Katipunan needs to act or else the Spanish forces will have more time to reinforce their defenses. They will crush us. Oo, niingon tong nagdala sa balita. Gikinahanglan mulihok ng Katipunan o kung dili ang puwersa sa mga katsila, ana ay higayon aron magpalig-on ang ilang depensa. Give me until noon, Luis said. We will decide on a course of action at noon today at our meeting place across Calamba Cemetery. Tagai ko hangtod karong udto, niingon si Luis. Atong hukman ang atong sunod nga buhaton karong udto didto sa atong
tagbuanan at bang sa sementeryo sa Calamba. When noon came and more Katipuneros reported on the preparations made by the Spanish forces, Luis was left with no choice but to start the revolution. He started delegating tasks. Naabot ang udto o nagkadaghan ang mga Katipunero nga ni asoy nga nangandam ng mga katsila. Mao nga walay nahimo si Luis kung dili sugdan ang revolusyon. Iyahang gisugdan og diligar ang mga buluhaton. Hines, take Alejandro Climaco with you and gather the Katipuneros from the north. Eugenio Hines nodded in agreement, preparing to leave. Hines, dad-a si Alejandro Climaco ug tapuka ang mga Katipunero sa norte. Nitando si Eugenio Hines sa pag-uyon ug nag-andam sa pagbiya. Luis turned to another man, Kilat. Nilingi si Luis sa laing tawo. Kilat. Leon Kilat cut him off. I'll take charge of the Katipuneros from San Nicolas. We'll head towards Guadalupe. Then, mounting a flecha, he left for San Nicolas. Nisabat si Leon Kilat niya. Ako'y bahala sa mga Katipunero gikan sa San Nicolas. Mupadong nis Guadalupe. Luis shook his head and continued giving orders to Justo Cabahar, Francisco Llamas, Pio Lopez, Alejo Miñoza, and other leaders of the Katipunan. Nilingo-lingo si Luis sa iyang ulo og nipadayon og mando nilang Justo Cabahar, Francisco Llamas, Pio Lopez, Alejo Miñoza ug ubang mga nangulo sa Katipunan. When he was done, he said grimly, "We attacked mid-afternoon at 3 p.m. Paghuman, niingon siya sa maggahi nga tingog, "Musulong ta tunga-tunga sa kapunan sa alas 3. Meanwhile, the Spanish forces were also doing their own preparations. They knew the residents from San Nicolas were heading towards Guadalupe, and that a group of people were gathering across Calamba Cemetery. Sa laing bahin, minimos sab ang puwersa sa Kastila sa ilang pagpangandam. Kahibaw sila nga ang mga lumulupyo sa San Nicolas mupadulong sa Guadalupe. Og nga ana ay hugpong sa mga tawo nga nagtapok atbang sa sementeryo sa Calamba. General Adolfo Montero gave his men their orders, and both troops, Spaniards and Katipuneros, met at the intersection of Virama Avenue and 3 de Abril Street. Nihatag si General Adolfo Montero og kamanduan sa iyang mga tawo og ang duha ka tropa, Kastila og Katipunero nag-abot sa sangi sa dalang gitawag karon og Virama Avenue og 3 de Abril. When the Spaniards saw the Katipuneros were only armed with bolos and anting-antings, they laughed and jeered. Sa pagkakita sa mga katsila sa mga Katipunero nga nagdalag hinagiban nga mga bolo ug anting-anting, nangatawa ug nangabugal-bugal sila. "You stupid people!" a Spaniard shouted. "What do you want? Return to your homes. Go away before you're hit by bullets and are killed." "Mga bugo!" nisyagit ang usa ka katsila. "Unsa inyong gusto? Pamauli mo sa inyo. Paghawa mo una mo maigo sa among mga bala ug mga matay." More jeers followed from the rest of the Spaniards, but the Katipuneros shot back. "We are protected. Your guns are nothing against us." Mas daghang bugal-bugal ni sunod gikan sa mga ubang kasila apan ang mga Katipunero mitubag. "Anaa may proteksyon, walay gamit inyong mga pusil batok namo." Captain Montfort from the Spanish forces ordered his men to aim their guns. "Stop this now or die!" Nisugo si General Montfort sa puwersang katsila ngan tion ng ilang mga pusil. "Hunong karon dayon o pakamatay!" "Shoot then!" A Katipunero taunted. He raised his bolo and other Katipuneros followed suit, starting up a chant. "Shoot us! Shoot us! Shoot us!" "Pusilami dayon!"
Ni tama yang usa ka Katipunero, iyang giisa iyang bolo ug nisunod ang iyang mga kaubang Katipunero ug nisugod og hagit. Pusilami! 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 The Spaniards opened fire and shot at them. Nipabugaay og mga bala ang mga katsila ug namusil kanila. Shots rang across the street. The Katipuneros ducked for cover. When the Spanish soldiers exhausted their first load of ammo and moved to reload, Katipuneros attacked. Nagbuto-buto ang mga kadalanan. Ang Katipunero nanago. Apan, ang mga katsila nahutdan og bala ug namuno silang bala. Nisulong ang mga Katipuneros. Caught in close quarters, the Spaniards realized their guns were useless against the bolas wielded by the Katipuneros. Nabitik sa kaduol, nakaanggo ang mga katsila nga ang ilang mga pusil walay pulos. Batok sa mga bolo nga giwara-wara sa mga Katipunero. They quickly retreated to the Puente de la Revolucion, today Colon Bridge near San Nicolas, and set up their defenses. Dali silang nisibog ngadto sa Puente de la Revolucion na karon tulay sa Colon dapit sa San Nicolas ug nagtukod sila sa ilang depensa. Knowing they couldn't use the same tactic as before, Leon Quila told Justo Cabahar, "Let's gather a small group and seize the tribunal." Sa pagkahibaw nila nga dili na nila magamit ang maong taktika kaniadto, niingon si Leon Quila at ni Justo Cabahar, "Magtapok tag gamayng hugpong ug ilugo natong tribunal." The calzadores stationed there didn't want to engage with the Katipuneros and half-heartedly attacked before retreating to Puente Forbes, bridge connecting Magallanes and Spoliarium streets, then Fort San Pedro. Wala nakig-atubang ang mga mangangayam sa mga Katipunero. Wala na ninguha sa pagsulong, una nagsibog ngadto sa Puente Forbes, ang tulay nga nagsumpay sa dalan Magallanes ug Spoliarium karon, dayon ngadto sa Fort San Pedro. Likewise, Captain Montfort withdrew his troops from Puente de la Revolucion and retreated to the fort. Sumasama, nisibog sab si General Montfort sa iyang tropa gikan sa Puente de la Revolucion ug nikagyo ngadto sa kuta. "Viva España!" The Spanish soldiers cheered. "Viva España!" Nag-abiba ang mga sundawong Kastila. The Katipuneros retaliated with cheers of "Viva Katipunan!" and "Viva Filipinas!" as they watched their Spanish foes retreat into the fort. Nanimawos ang mga Katipunero sa ilang kaugalingong abiba nga "Viva Katipunan!" ug "Viva Filipinas!" Samtang gitanaw nila ang ilang kontrang Kastila nga nanagan ngadto sa kuta. Upon hearing how his troops retreated, General Montero was in a bad mood. "You have guns!" he roared. "They have knives and trinkets. How could you retreat?" Sa pagkanungog ni General Montero nga nangiswag ang iyang tropa, gisapot siya. "Anaa mo'y pusil!" Nihugyaw siya. "Anaara sila'y kutsilyo og mga burluloy. Nganong nanagan man mo?" He didn't wait for the answer and continued, "Tell all the generals to converge here at the fort, and all the Spanish civilians too." Wala siya nagpaabot sa ilang tubag og nipadayon sa pag-ingon. Ingnang tanang general nga mag-abot diri sa kuta, uban ang tanang mga sibilyang katsila. When Captain Montfort and Captain Ibulyon didn't move, he shouted, "Now!" Sa pagmatikod niya nga wala mulihok silang General Montfort o Kapitan Ibulyon, nisagit siya, "Karon dayon!" Both captains scrambled to relay the order. Captain Montfort turned back to ask, "And the wounded, General?" Nilakaw or nikaraw ang duha, aron mahatag ang kamanduan. Nibalik si Kapitan Montfort aron mangutana. "Og ang mga samaran, General?" "Take them to the infirmary.
at the Colegio Seminario de San Carlos for treatment. Now leave. Dada sila sa tambalanan dito sa Colegio Seminario de San Carlos aron maatiman. Pahawa dayon. Captain Montfort ran off in the direction of General Ibulyon. Nidagan si Kapitan Montfort sa padulngan ni Kapitan Ibulyon.